Halo guys, abot nami. Enja, dia na suwag dia. Nagbuho na kay pala tukurag haligi. Kay mag tukod may darig silunganan kay arang kainit pud guys. Ang namang masilungan. Na Halo guys. Karon naguna ko kay ang apugasan o kubasa. Ay na ah. Tambok ag yuta dari. Aron na pay maani ba? Makautan pud ta. Puhon pagabu pa buhangahas Ginoo. Ito niyo. Puling tuan. Kita na break no. Hoy, mo mga lansang tanan? Di ba ina nagporma? Magsug ba mig isda? Halo guys, mga kanami. Daming sinugbang isda. Namang sidaan. Nasuwag tanaw ba suwag guys, masama. Hi guys. Ganito lang paglinis ng isda guys kapag galing sa pag-ihaw. Lilinisan mo para maalis yung mga dumi. Yung mga itim. Yung mga itim-itim niya. Ito guys. Ito. Alisin natin. Pagkatapos guys, wala nang balat. Ilagay natin dito guys. Dito guys. Ah, dito. grabe. Naghanag tuyo. Ito guys. Ito ang sausawan guys. Yan. Ah, grabe. Tagaliog. Mumpod ang sausawang uwag. Kain tayo guys. Nakapanghunaw na ako. Pero guys, tanaw isang kuan kilay. Nasamad. Kaluoy isang uwag. Samad do. Na, igo sa lansang. Napaluguan guys. Tamarig. Naigo sa lansang isang kilay. Nagdugo. Nawa. Nuudang uwag. Uy. May naman kaya nga nila giabot guys. Kain tayo guys. Mga enak kami. Ngayon ta guys. Pagdahang saging guys. Kapin. Ano? Mali, saya guys nga. Di kita mapas mo guys. Arang kapris kong isda mong gisugba. Kain tayo guys. May tubig tayo guys galing sa mineral water galing sa busay ng balilihan. Pero guys, Ngayon guys, ang kulang ito yung yero na lang guys, yero. Okay. Yon, yero na lang ang kulang dito guys sa taas. Kapag malagyan ng yero, solve na ang uwan at saka ang init. Wala nang problema. Bunga ning saging ngagikan dito sa babaw pa yung ubos. Sangko, yuta. Muti apa pa yung sangka, wag. Gikan diri ang bulig, pa yung yuta. Sangko. Nag-anak man to lang. Hanggang giingan mo. Gijang kamot.
Tunda ni wag. Daghan yung buli kanina sa sapo ni ngana yung bunga ngana itong bunga ring ngana. Guys, yang bunga yung ngana guys. Ikan di babaw pa yung tubos guys. Tunda ni wag ah. Tundan. Na, puwahan isang puan dahon ngilit. Kasi naman eh, naiteng mapaabot pohon pa bungahan sa Ginoo. Basta itan. Naman siya. Halak kay suoy lo. Unsay suoy? Yung mga Anak? anak. Mga naabitaw. Kuan ni wag, mo man siguro naglakatan or tundan. Apa minawan naman na anja. Traktor lagi kung buho lo. Buho. Buho kung buho. Nang kada ari nato magdatag prutas ah. Bukas mo doon. Magdapot og saging. Sa ingat ang ipanisok ani. Lubi bisag unsa ka. Yan ay kuan ka puno. Upat. O tiya ba pud na? Kalima. Uy. Mao na man wag na. Di ba ni sila hilang rawag? Ini saja. Importante ani nabugnawan ang tinuan. Diba? Ini siya magnahan pag panahon ba kadin. Lakatan. Salamat sa Ginoo. Nalangin na Ginoo ginawa ko man panahon sa akin. Panalanginan nga mazug tubo, tagang madung tubo o bunga. Kana lang mga hagunoy, kay managas. Okay guys, muli nami. Anja, nay ang dang bot-bot. Arang kada ke ang bot-bot di ah. Yung bot-bot ako kaya? Ano na kung bot-bot lagi kawan guys ya? Bot-bot sa lubi. Nami ka tamis. Uli nami. Bye.